Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Punuan sa kahoy sulod sa campus sa Ipunan Elementary School sa Cagayan de Oro City kalit kami silaob. Rason sa sunog ang pagdaob sulod sa maong campus. Hinoon, klase wala na apektuhan. Ano ang report? Nakurat ang security guard sa Ipunan Elementary School sa Barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City. Human kalit may baga o misiga ang punuan sa kahoy sa Banaba. Pasado alas 5 sa buntag adlong Lunes. Matod ni Junjun Rato, security guard sa mong eskwelahan, nga una pa man nahitabo ang pagbaga sa mong kahoy. Iya kuno gidauban ang mga sagbot nga anaa sa palibot ug sa sulod niini tungod sa daghang lamok sa lugar. Apan wala matod pa niya damha nga kalit mo dako ang kalayo. Dako siya pero kanang baga ra, wala sa dilaan siga. Siyempre kuyawan ka kay kanggod, nabi kalayo. Na kulba nga kuyaw. Maayo na lang sanglit paspas nga nakaabot ang mga personal sa Bulwa First Station og napugngan ang pagdako pa sa kalayo. Aminado man hinoon si Junjun nga sayop gyud ang iyang gihimo. Di na eh. Kulba kayo. Mga kanta mga kasuhan ta ba, okay nagabok ta ba rin pa na basig. May wala nahulugan ng tin, na mga down po na pag nahulugan. Mas hulog tapal. Kanang bisa reduction siguro sa ko ba. Hinoon bisan sa hitabo, nagpadayon gyapon ang klase sa mga estudyante sa lugar. Human nga swerteng walay classrooms nga nadamay. Sumala sa BFP nga luwas na sa sunog ang maong kahoy human sa ilang pagresponde. Siguro kulang na siguro sa information dissemination ng atong mga katawhan. Ang Bureau of Fire Protection wala man po siguro kanang magkulang no sa pagpahiman pag info drive but ang uban manggod gibaliwala ra po nila. Panawagan sa kabumbiruhan ngadto sa katawhan nga likayan ang pagdaob sanglit gawas nga gibawal kini sa balaod sa pagprotekta sa kinaiyahan. Malikayan sab ang mga posibleng disgrasya sama sa sunog. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1. Mindanao